3, 2, 1. Takang mapaligaya bang tayo niya sa ako takang sunan takang. Nabibila o. Bulutan mi anti O impakata takang. Iba Ay baka maatake ka no. Ham ka matanagan. Adata di manager ti purinarya. tapos senior ka pa. Ano Well, 50% discount. Agorita pupulot naman kita ako kiti. na nakinyak ang maintenance ko na na. Maintenance mo uncle Viagra. Agorita man kita ak dito. Kita ka tiya ka. Dati na kung magina makanuya. Mabibila. Nakatuit na kang sunan ka mabibit lang. Mabibila. Makakiting. Dakidin. Naan! Makakiting ka kang sunan ka lang mabibiit. Mabibila. Ayan, palakpakan tayo man ni kuya. Uy, nagkakating ang lalaki. Tayo. Ingay! Ay na nakita mo dyan barbas na nag-iimasal. Nagimas na iyara ba? Ito yung latin na kuya. Nagpuha po dato in kasta adan sa adalahin. Adda, Nga nga. natilahin na, among tilahin na dato, Nga. ikuagore ka, bullshit. Api nga bullshit. Oh, shit, soken bulldog, di bullshit. Pero ka may aso. Ang dapat lahi ni Ingay. Wan. Half Korean, half Hong Kong. Uy, inya di jay. Kurikong. Ayan, ito yung kanapay. Hindi ka lang ang sa may Abay, gusto. nakakautang maya di takautang mama. Ay, Ingay! Kung sa baloy kinyak Ingay. Inya data nakaut mo sulay. Nagtangkol. Ay, natangkal. Nagbasa eh. Ay! Uy, dito kinyak agore dunggo man. Uy, agon unay. Ako na lang. Agoray. Utong. Utog ko na lang. Uy, Sabay, uy, kita manig. Atan eh. Ay, Ay, susi. tulba. Wala ka natangkal. Ay, anyanagan mo kuya? Ngangok. Nga. Animal ka. Nagwapo ka kung taganag mo sa nagan mo. Nangangok. Nango ka kini. Nakatungtong mo dati ko mo. Nango ka. Ano, mangangok. Ngangog. Mano tawag? Kas ka kaing ingiwag sa. Mano tawag ni ngangongan? Mano titawang mo. Ulo. 31 mo. Naina nagsabi ka mga lalungkutan. Di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakang ka. Kaya nga. Ngangog. Ang nangyay mo. At the girlfriend mo. mo. Alan. Mano. Nakaduta. Wow, sana all. Kaya minati height mo ngangog. Kaya magkatangay. Nagmamanaya. Minati height mo nagnato kang nga lalaki ni. Mano. Ay, Mano. 5'11". 5'11". Ang anglit dato. Animal ka, pa'y kilikili. Siyempre ano, ato dito kilikili ko umanglit. Apay kinya na puskulmot ng tikan nigid lang tayo ang lit ko ikan nawan awan. Nag-iwas na iarap siguro ato ingay. Paro wen naman agari ngay dato ni paturin no siguro iarap mo ating angok kay na uray lagaklak ko sa kak. Ngangok. At ati asawa mo. Awa, Ay, pa paro. girlfriend pa ilaan. Ada trabaho. Ada. Inya. Jet rider. Nakano. GET rider. Agi din deliver ti GET. Nagtatrabaho ko Ay, ag-apply ka kini, Lazada, Asda. ag-apply ka kini Madam Aida. Abo, Ang nag-deliver ka lungon. Mag-deliver ka lungon. Ay, naglinglingot na, nag-iman nga dilpata nun. Natuman baset. Ano nga ngayon? Dahil nga kulkulay ti lalaki. Oh. Kakas tititrip kumot ko. Ay, black handsome. Haan? Moreno. Maday? Inyangay. Kulor latag. Ay! Ito sa kami ni. Sakbay kami makimamo kami siyak ni Sulay. Shakmot ni Sabi Ante nga tagbabasa ta imam. Malpas ka kami nagkutad mo di ka bugbog ka. May mapas ma. Tatagay ayam tayo Wan. Awan ti girlfriend mo ko na. Adda. Adataw. Toy. Awan. Awan. Sige, mabalik kag sayo. Tatagay pakilala-mikin niya mga duwa nga babbalasa. Kaya mau. Kaya mo nga ma'am mo dagi jay. Joke lang ato. Well, Ano serious serious word. word. At ati duwa nga babbalasang awit me. Wen, ayan. Iya pa migarod na Amy. Amy Makan. Teka lang. Hoy, apay tayo ini tinagan na data dancer mo. Umol. Ay, umel. Mali makasao. Eh. Sakto ngungo. Umol. Ay, akala na yung maatrasan ka pala sa may pakaspit ako. Ito ka na. Kasta. Dinapit ka siya. Ninang. Ngango. Ni Ime. Ime. Ngango. Iba naman.
Ay, bagam tinagan mo makiamamu ka. Haangar nga makasao. Sinyas, ibaga makiamamu ka, sinyas. Kaya nakarkaro nga makasumbat, tawagan Tawagan ka ng cellphone. makiamamu ka nga rin kiniime. Sinyas asak ni ngangok unam sinyas. Huwag nga ako makasao. Sinyas garot. Sinyasam, sinyas. Sige, makamamu ka. Mabibilaan. Sinyas ka. Sige, makamamu ka. Ibang ka rin kiniime. Aksikans na. Shit. Ay. Ay. Amo maya ni Ime. Ay. Anak isuna ti may nga manalon. Wow, nalawa tidagada. Kasano ka kalawa? 55 hectares tidagada. Wow, mabalikan pa na the resort. 55 ti kabalyuda may ka 56 sak. Wow! Iti baka da 82. Wow, hinaldaw ka sida sinanglaw. Iti baboy da 41 natay gi maysa manok na batay. 41 di baboy da natay gi maysa manok na batay. Awan ti nabati. Abaya. Napanda na kipamunpo. 22 ti manok da. Napangok jiduwa mano na batay. 20. Bain. Kasano nga 20 ngay? Na 22 minit lang ana sigudan da bitrasin nagungar da. Dato yan na. Ang kansyon tayo. Ang dati among nga trabaho ti taltalon. Adda. Inya. Farmers. Farmers. Kami nagtama ko ni English na. Nagtaltalon. Inya lepong. Ay, tika lang. Inya ti among nga trabaho. Among tagraot. Diyan mo. Among tagarado. Ay, diyan mo. Wa napainuang kamin mo. Alay ka siya mang punasan datalingot mo. Sige, interview. Among may dagsak ka. Awan among mo talaga. Awan. Abuno ay. Puro-puro ko lang. Ay, puro alam. Apay kamin mo, tatay kapkali mo, takilikilay. Apa yung kapkabil ko? Sige ka raw, nagsala tayo. Bukas di kayo kami. Bulting hands kayo kiniime. Igam mo, Jima na. Oh, kasalab. God, Jim na. mo. Juhol dapper. Asa ni tanggol, oh. Sige, igam mo. Sige, agulting hands kayo. Gito di barukong na. Maestro, pasok. Isa kayo, kung sino eh. Nagkakul masto. Nagwawas na itagurok na. May saka, ahapag, kahit makas-asawa ka. Mag-asawa ka, di anak di manalo. Taisot, magustuhan. No, agarado kami. Agarado kay ano. Tingabirado agriing kayo. Aging narado kayo. Ayan, pamilya na set nan. Pamilya Vergara, dumawat kami man, arado yaw. Apay nga ita dumawak ka teradon kay mga saun aradon dati paraangan ta. Kumagarado tayo ako ma. Hanga mabalin nagpintas dati paraangan ta patag tapos sa pamuaradon di ka tuturpe. Awan arado daw. Awan terado. O sige, sikat arado. Naina. Nakangisip ka mo, databado may sungat ti pambiltan. Siyak terado. Sikat arado. Tata, i-drive mo suna. Hanga ako di ibagbangan Bumulo ka. daman ti kinilas mo beng. Nabibilang. Ay nakabandag ka takyaso niya. Sige, tata. Tapno mayawid mo kung kundit ni Imay. Nya, dapat makapasa ka iti pagsubok. Tata, i-drive mo dati arado. Nya, sakbay mo nga i-drive dati arado. Tapno agandar. Nya, ikantay pa tigas na. Ipultag tayo. Kapayang! Animal ka, ugol ko matapamuti ni Bab. Ipultag tayo. Ayan na, go. Sige. Alwaga ma. Ah! Ako na maros pingkay. Oh, sige. No, agarado kay adwa. Tingati rabi, agreehan kayo. Aging narado kayo. Aging narado
Di ba nagrigat nagsamakad, nagtayak mo din ang bagkat. Ang kakano nakapasa. Langit at taramidin na. Si kakano ti arado tayo suna mo tag-drive. Ako malalis. Sustinero mo. Sige Sige, ka tara na daw. Sunod at drive. Sige, kitay. Sige. Gaputa akap ti daga ni tatang na pati tambak aradwan. Tapos datang at tambak at dapat ti abot ti dakumo na. Aradwan datatambak na nurumwar ti dakumo, iyawin daw. Nagdaktal natin arado ah. No, agaran. Arado. Arado kayo. Arado kayo. Ah, Gustaw! Nagdaktal din iba na nagbasi di chinilas. Dua nga ramay lang na yuso. Nawagan na nung nakapasa. Nakapasa, ang kakano mo nakapasa. Ang gagarutan niya yun. Awan, Ay, abang tatata ni Kises. data ni Kisses. Dato, ni Kises, madiyo dapat nga luklukol. Apay ya. At akisir na. Alalala, bumulong ka kutsara, tanong kisyo kay patingal-ngal mo. Ay, bulong dumi pa'y ubeng, apay nalpas. Ay, aman ni Kises. Bakan Kisses, tatag kalaan kayo. Madidijay na in-face. Tatag kalaan kayo. Madidijay, maruspinggi parang pag na. Maduro-duro na. Na Ni may Kises, anak isuna timay sa nga cowboy. Wow, nalaing nga sumakay. Wow. Isa kayo na ka. Awari ka, ipakilala pa ni Kises, tulong. Maina. Tulong. Ano makantoy man? Tulong. Riga laki tagbaling ang factory defect di dancer ng Inanagan na! Kises! Kisses! Animal ka! Mga kukuha ko. Ni nagal na dato yun. Nangok! Nangok ni Kisses! Anong sa langaw? Nanggagmaw? Ay, lagsakit ka. May saka ba? Ibitupukin ng dato yung mic. Kisses! Ni nangok! Sikans kayo, ning kamutan animal. Nangod mo? Isapay! Malka. Kisses! Nangok. Sikans. Ay! May sapay! Stone! Kisses! Stone, itang bitugang kamutan pag dinig mo ang naging sungin. Ay, may gaman dyan pa nagsuldo. Sikans kayo. Kape, coffee mate. Oy, haan! Nyangay. Dato'y coffee mate na dyan pakasyo. Tata, agsala tayo man. Ay, sige, Ikaw mo gultingan di man tayo. ni Kwak Kises. Hakamadanaga na sisimpot na kita. Maestro, pasok. Awang di pagtanagap niya. May sak. Abag. Paguriya ka. Sa baka. Magasawa. Di anak ikaw. Taisot. Magusto ako. No, agsakay kang. Agsakay kayo. Agwang. Tinga-tirabi, agri kayo. Agsinsing na kayo. Ayan. Pamilya Vergara, dumawat kami mang kabalyaw. Ni pangalaan tangay ti kabalyaw. Awang kabalyo daw. Awan ti kabalyaw, ni timbak ki di ti parangan na makakot mo. Awang kabalyaw. Awan ti kabalyaw. Sige, karkarupa ka mo ti kabalyaw. Sika kabalyaw. Sakayan na ka, ningango. Dahil nagtakal ta bagina, di pa ikaw narsuot ta parang pagkaw. Sakayan na katata, ningango. Tol, buludaw mo ka tinilas mo. Buludaw, suklik mo lang madamdaman. Ni, maya nga pagpulibong ti tabako dato yan. Ay, sige. Tata, ngangok. Dato'y bilinon ka. Kung sakayan dato'y amulaw na tup-tupak atabagin Bakit dato yun? Nakuha kabalyaw. Mal. Narasay dagito itibagbaga na. Talahilig nagsigarilyaw. Sige, tugaw ka. Basta. Ayaw suma. Tata! Ay, kasulig! Apa yan? At nagtiso yung bukod ko, duwa ka nagbukal na para. Nagkatang ka di pala? Dimatang kabalo niya. Baybayan. At ito'y tapaypayan ta, pabaawan ta. Pabaawan tayo. Pabaawan tayo. Mabalino, nabaawan. Nabaawan. Ay, sige, sa kaya mo. Isuro ka tatangangok Ang tugaw ka dito, oy. Tugaw. Dato'y ngangok, ti pasungot, ti kabalyaw. Igdama. Animal ka di parang pungutan. paragpag ti pagtugawam hanga di tatultol. Tatangangok, tapno
aguri ka man suling, ang Abay. muunay tamabatil data iklog ka. Siya ko kan. Ay kasi nga ato ti pasumo ti kabalyo Hanga ti tabukod kami hindi kan sta. Maestro. Asaw. Asap. Asap kayo. Agsinsinakay kayo. Agsinsinakay kayo. Agsinsinakay kayo. Animal ka suling. Ano ngay dati bukod, kas lang inalipugpog na kapanawan, di na maiyamaw. Madi dati na hiniti, ti kabalyo, Abay. maranggas. May request na niya dyan ka. Inipos. Talaga ipusan pa. Ang may napnak di dyan. Kakaasila daw tinginan. Kasi ka mang sakay kiningan. Kaya mau. Data sumakay. Wag. Hanan. Apa ya? Makay, Manag. pati manag ang makakapal. Ay, nakapasa, tugulang kabutang. Taka. Nakapasa, ayos! Ay, hang kano, nakapasa. Inyang terami di tayo kinyana. Oh, si kakanumot, itikwata sa kayan na ka. Wow! Ay, marabawan ni tilugpo tabuko mo ba? Siguro na may yaplag na talugpo na tabuko mo, makadomingo ka nga ding agdigaw. Nabirutod tato, naslasan ko ninyo. Sige, agrukog ka guys. Kalpasan tayong sustinero mo. Uy, nagmay dati nga kabalyo niya. Aguray ka So, suling. ito yung pagbagat ang imported na kabalyo. Nangato buko na sika. Aguray ka suling, kasla bangking tilaban. Apa ya? Kakaasya ka pa na pinakbabatan ti ubo na tapos sa balis sumakay. Kinamdamakan Kaya to. kaya yung asawa. No pa nagtutukit, isuna. Pa nag-aapit, isuna latta. Bangking tilaban, ang nasaya. Ay, tuya ka bumawi. Si Kaji Kabalyaw siya, majagmaya nga Kabalyaw. Siyempre, kalkalawikiw ta ipos na. Kaya masakayan. Wala na. Tagtatanagan mo datang kabalyo. Bautong mo diubo na na. Ay, aguray ka! Bawi-bawi lang! Bisla ka! Hilaya mo nga nalaing, tanong kita, umano di nga ginat dataw. Sige. Ay. Siyak pa niyang maya kabalyo Uy, sampai ko rin kasuling. Umututak, di ko nagtatek ko, di ko ang pagdinigo mo. Ay, kita tanong mamati ka. Sige. Wag sa... Ay! Awan ang agdugol na taukil mo. Ay na. Ang mayagaraw. Tuhog ka ba? Agsak. Iso na di pa utang. Stop! Nagmayat. Okay, kaya mo. Wala na yung nagmayat. Patay tulang. Natabakan mo. Makatoy, tata sa lutsudan. Animal ka, dancer ka lang aruda. Factory di ka. Makatoy, no mo kaya nga si kapangiba ka nata data. Yan ang kapasa. Saan ka kano nakapasa, mo maasawa dato'y tulong. Tanda ka, ikantay di twist na. Ahoy, ikan datis Wan, na. si Kalata di kabalyo, tasapo siya mo di kwaji sumakay. Siyak iti kontrabida ni ingin tibida. Wan kas pangarigan pelikula ikantay di twist na ayaw. Wow. Si Kaji Kabalyaw siya mo di nilito lapid. Wow. Kontrabida tapos paltugan na tayo kanaw. Hang kayo mapaltugan. Inya nga. Bautan kayo daspan. Nasa kiimot ti ang umusulay. Sige. Paltugan na kami. Yan. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! Ako rin ka! Agwatin! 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 Kampay na pasungwang dato. Amo nga ito tanjak ko maburais. Oh! Agwatin mo na! Hey! Kurang ko rin! Ang kanga mo ipang pangato tabakan to ko maalos usak. Bitugog kang tawuri ka Ang lang sakay ako kami ng nila sa kalao. tingin di banda nagdyan! Kasta! Gigam ka! Nya marinap yung ko. Agsak!
Tingati rabi. Bang! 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 Animal ka nga lalaki, baka paternet siya. Nag-like ka, Bas! Nag-like ka. Kita ka lang. Siguro ka. Nalulu at ako ka. Napuntak! Napuntak! Hinyak mo. Lumigat is, iprito mo. Aprusa, madamdaman. Kaya na sila kayo niyo, paam. Pagaya naman. Alright, ang palakpakan tayo na po niya. Ngangog. Ako, ayan. Tika lang ngangog na pasalamat tayo, Pai. Ayan, sakpay tayo ng lipasan. Aghay ka mamot, ija YouTube video tayo. Tamapalabas ti Manong Aldaw, ada di kanton YouTube. Ta si kamot, iti representative, iti San Pedro Iling, Alcala, ija YouTube channel, ti Suling Daos ba? Ayan, nagpasalamat kami mat kinyam ngangog, tinikan na kami, tinadado nga karagsak ta nga rabi eh. Yeah. Ayun naman sa akin, palakpakan tayo na po ni ngangog. Ayan. Ayan. Ay, tatay ngangok, sinundo da ka ijay, tatay tulog ta kamot lang. Kunting katahimikan lang po. Ay! Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kiningangok ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, Ijay kay laang likod. Ay, ngangok, aburay ka, tabilinan ta kapay. Ngangog, na may iliw ka man kinyami ading ko, papataginap ka lang Well, Matingat pagpakita, nagpapaamot naman, nagbubutong kami. Adamot adamot ti Maria, kinkwarta nga igabing mo ta bulsam, tayong bagla pamasahin nga dumanon kini San Well, Pedro. adamot medyas, ulos, ngay pabalong me, tanuti ka nga aglamen. Di bale, kasabaton na kanto, Gimanok mo lang dito San Pedro. Nalutaw. Ayan, gari ka tayo tulog ta kagarot. Ay, aguri ka, hindi timuluanan na tayo, hindi kwa, hindi pagintipad ti init. Kailangan tayo ti barangay Tano. Barangay Ay, ilisyan nyo Tano. ubeng, tadakas nga may sagid tatoy. Barangay Tano. Dakas nga may sagid. Barangay Tano. Aguray ka, damdama ti tanod. Apa yan? Pamilya ni Ngangog, gaggadin nyo gimanukon, talo makakuli pagpagpay. Barangay Tano. Barangay Tano. Tatag. Wala bili ng kagitang bag. Ay, ubeng, tistayro, ginikod, asag kay sa laang, pansit ko dinardaran laang. Iso nakabatugan iti tulong, kuntong. Ay, tayo, tulong tayo ni... Ay, tulog na! Ay, nagubing kamalakit din aling ko. Ay, untong na di ka nalasatan! Tulong na ko pala. May isa ka lang awit Ayan. kami. Nag-supply. Kurang kararag na! Kurang lualo na! Thank you so much. Ayan, thank you so Ngangog, much, palakpakan Kuya. tayo man ulit. Ayan. Thank you, Ngangog. Hinggan Ngangog, binakay karyam. Nalpasaw. Kaya nakasapay, aputan ni Inin. Dam naman itong tulog sweldo ak, saan pakita ka ah. Dada matanapo ti first set meningan ang gagsubli kami pa apo. Lamdamahan kayo pa apo gaw awit. Tagkakadwa tayo apo ginggana 12 o'clock. Wen, ang kabay awit apo, taga po, iti ENJ di Guzman Funeral Homes, iti ipa iti bunggoy ti Suling Daos ban, kada kayo tatangarabi ikas la halo-halo. Umununod umimimas, rumabrabi puminpintas. Palakpakan tayo ng tiga Suling. Kasabat kiningin. Salamat, Naimbag naimbag. na rabi.